Una, prepare taog kanin. Ato ning ihalo-halo mga ka-George. Si mix-mix na to na siya. Tapos lamas. Ang lamas na akong ihalo mga ka-George kay sibuyas bombay, sibuyas dahon, at sal o carrots. Mao na akong ihalo. Tapos sabayan po na to og itlog atong imikos-mikos mga ka-George. Ato nang sugdan ng luto mga ka-George, maglunod tag mantika. Painito na to na kay ilunod na pud nato ang sibuyas bombay at sal, carrots para lami, mas mulami ang luto nato. Ato nang imikos-mikos, imikos-mikos hantod sa muhumok na siya mga ka-George. Ilunod na pud nato ang itlog. Okay, ato nang imikos-mikos, imikos-mikos, imikos-mikos ang luto na to aron na siya maluto o mas mulami o ato na kayo kayon para mas lalong magmix na siya. O gilunod na po na to ang kanon ara na imikos-mikos na nato na atong imikos-mikos para maghalo siya sa atong kanon. Para mas mulami og maghalo-halo jud siya mga ka-George. Kung kayo na to, umahalag kapoy kayo basta mulami lang na atong luto. Mawala ra ng kapoy pag matilawan na nato atong luto. Lami. O kayo pa lang na murag kakaono na kahit mga ka-George, lami kay makagutom man ning pagkaon mga ka-George. Ay kaning sinangag, gibudburan na nako og sibuyas dahon. Lami na kakaon mga ka-George. So tilawan natin mga ka-George. The best mga ka-George.